Short prayer before bedtime. Amahan na mo langit nun, salamat sa tanan. Wala gi kami mahimo kung wala ikaw. Dili kami makabaro Ginoo kung wala ikaw. You are the source of blessing, provider, supplier. Ginoo, ikaw mong strength, energy, kapiskay, kaabtik. Ikaw mong knowledge, ikaw mong wisdom, Father God. Father God, you are the Alpha, Omega, first and the last, begin and the end. In Jesus' name, salamat sa dugang kusog kabaskog sa umpang lawas. Ginoo man na mo langit nun ang watch ani nga video kasama na sa akong mga prayer. Maayo sila silang mga sakit, maka-apply sila sa trabaho, mag-ayo ang ilang dagan sa ilang negosyo, mag-ayo ang ilang trabaho. Hatagi sila Ginoo kalinaw kahusay sa ilang pagtrabaho, kalinaw kahusay sa ilang kinabuhi Ginoo. Pun-a ang ilang mga panalangin Ginoo. Lord, ikaw lamang ang tanan, dili kami makahimo kung wala ikaw. Thank you Lord sa maing lawas kapiskay kaabtik sa among kinabuhi Lord. Salamat sa imong pagluwas kanamo. Salamat sa among pagpakamatay tungod sa among mga sala. Thank you Lord for everything. Dugang kusog kabaskog sa among lawas. Ang akong prayer Ginoo kasama na akong prayer Ginoo kasama na akong mga viewers, friends and relatives tanang mo watch ani akong video Ginoo, ikaw magapanalangin in Jesus name. Amen. Ginoong Hesus ang akong mga viewers, friends and relatives, pamilya Ginoo, proteksyon ni sa tanang oras, sa tanang higyon ipalayos disgrasya sa aksidente sa tanang mga kadaot Ginoo, sa tanang mga katalagman iiway mo Ginoo, panalipdi sila Ginoo, ug ikaw magahatag og kalinaw kahusay sa ilang pagpuyo in Jesus name. Amen.